Pero akong gipili ni kay kuan ra man ni siya kanang usa sa usa ka tuig, no? So mao nang ako ang gikalipay, Brad. Salamat kay Brad aning opportunity niya. So, birthday ni mo gapon, Brad, no? Yan na ako mag-birthday sa Rodadlaw. Ugma, Brad. Ugma. Ugma? Ani, ate. Ani, okay. So, nagtapok ta diri tungod kay usara nga atong tumong pagduyog ni sa adlaw na tawhan. Ang kinabuhi mga igsoon bililihon tayo. Amen. Bililihon tayo. Amen. Of course, kasagaran na tumadunggan kong birthday. Kadungog ta ng mga wish. Akong wish ang mauni mo taas ang kinabuhi. O taas ang kinabuhi. No? Mga yung panlawas. Maugin na kay nindot nga makapuyo pa ta nga taas-taas na ining kalibutan na. Uban sa atong pamilya. So mag-quote lang ko verse. Nagingon ang panultihon Gis 20 City. Nagingon dia sa Solomon nga ang pagkahadlok sa Ginoo makapataas sa kinabuhi. Kita nangandoy kitag taas nga kinabuhi nindot kay mag-enjoy sa atong pamilya, atong anak, kung sa man diha apo, no. Sekreto di ay nga atong kinabuhi patasan bagid sa Ginoo kanang natay kahadlok sa Ginoo. Amen ba? Amen. Kahadlok unsa man ang kahadlok, Brad? Pastor. Kahadlok means ang atong ibuhat matag adlaw. Nagbuhat kag mga butang nga nalipay ang Ginoo. Amen. Amen. Kay ta sa mga butang nga dili maayo. Kay ngano man, once ang pagkinabuhi nato nining kalibutan na malipay ang Ginoo, meaning nagbuhat taog ka ng mga butang nga makapaymaya sa Ginoo. Mag-uban sa daya protection nato kay kung wala ang protection sa Ginoo dili man mutaas tong kinabuhi. So bisag kung saon nato amping mga igsoon paminaw. Amping gustong kinabuhi matag adlaw, pero kung watay kahadlok sa Ginoo, posible nga di ka po mutaas tong kinabuhi. Amen. Amen. Dito nga mutaas tong kinabuhi kinahanglan nga ang atuwa bitong relasyon sa Ginoo taliwala sa tong kabisi matag adlaw natay higayon sa Ginoo. Kaya ano man mao na yawi sa taas na kinabuhi. Kaya next line na nga, apan mamatay sa dili pa panahon ng taong looban. No? So, kung magpuyot na nining kalibutan na nga ang atong binuhatan, wa nalipay ang Ginoo, posible nga, mambuo itong kinabuhi. Kaya may protection, may pabor sa Ginoo. Apan karon samtang buhi, patalabi na karon, no? Birthday, butang ka lang birthday, no? Gilugwayan sa Ginoo itong kinabuhi, ganyan ang buntan ng mata ta, pero daghan kayo nga matay. Daghan kayo ng andoy nga mag-birthday karong buwan na, pero wa na kaabot. Kaya nga matay na. Apan bulahan ang mga nag-birthday tagaan pa bigayon sa Ginoo. Grasya sa Ginoo na igso, no? So para mula hutay makabaton matagtaas-taas na kinabuhi dapat makabaton kita og kahadlok sa Ginoo. Amen. Ako ning i-share niyo mention kay gusto ko nga sa tong pagkinabuhi matag-adlaw i-appeal na tong Ginoo. Kay wala laing yawi sa taas nga kinabuhi ang Ginoo ang saad sa Ginoo. Kung gusto tag taas nga kinabuhi madlok na niya, magkinabuhi ka nga ngayon sa kabuton sa Ginoo. Kung natay kadlok sa Ginoo, proteksyonan na niya. Ano man. Kung kita niya proteksyonan, dili mo taas atong kinabuhi. Amen? So kanang moingon dahil nga natay kadlok sa Ginoo, complete package na proteksyonan ta, nagbuo na itong panginahanglan kay mga kita ka survive po sa kalisod, no? So kanang dahil natay kadlok sa Ginoo, igsoon matag-adlaw. Complete package na, nagbuon sa Ginoo itong panginahanglan, nadaan tagmayang panglawas, o paris mo pohon at maihanay sa Ginoo nga naman nakitaan man sa Ginoo nga kaning bata kung anak nga pinangga may kinabuhi nga nalipay ko. Amen. So mao ni akong i-share ninyo mga igsoon birthday man, no? Kitang tanan muwis magita kasagaran ang muwis ni kuan mo taas pa giruis pero sikreto mga igsoon na mo taas mo kinabuhi magkinabuhi ta nga nay kahadlok sa Ginoo. Amen. Kay bawo ka nga imong desisyon o malipay ang Ginoo inayaw gayon na buhata lamang ang mga butang nga nalipay ang Ginoo. Ana nga pamaagi extensyonan ang atong kinabuhi. I believe okay ba ni Brad ako kung naay mga time siguro sa una nga naay mga problema ni siya gitubang wa magitaw mo mga problema. Mga pila ka tuig na siguro siya mga problema pero nganong nakasurvive siya karon. Naay nga time nga nasakitan siya or time nga disappoint siya sa kinabuhi kay kanang 28 years old Brad. Daghan na mga nagian di ko mutuog wani nagian pero tungod kay ampingan, gipangga sa Ginoo, gipabot sa Ginoo sa iyang birthday. No? So, gipabot ka Brad, di sa ba itong mag-birthday ani sa inyong natauhan, dili kay aksidente, kabubuton gina sa Ginoo. Naining agi nga pagsulay na to katong pandemya, daghang nga matay sa COVID, pero anong buhi man ta. Kaya naay plano ang Ginoo. Amen. Mas taas pa gid atong kinabuhi kung magkinabuhi ta nga malipay ang Ginoo. Wala ta na tao dining kalibutan na nga way kapuslanan. Kao bitaw ang extensionan sa Ginoo ang ilang kinabuhi itong nag-birthday. Ano man, tinapay gusto ipasinati si Lord ninyo nga mga dagkong butang na wala pa niyo na sinati. Amen. So, mauna ni akong gamay pag-asig